Giduman sa kapulisan ang usa ka lalaki nga ginggong nanion og pusil sa usa ka residente sa Purok 4 Barangay San Roque, Sumilao, Bukidnon pasado alas 10 sa gabi, Nobyembre 10, 2025. Na ilang maong suspitsado nga si alias Dondon, 59 anyos, sa pagresponde sa kapulisan kalabot sa taho sa usa ka concerned citizen na sakpan sa ato ang suspek nga adunay bitbit nga pusil. Pakyas ang suspek sa pagpresenta dihang gipangitaan kini og dokumento sa maong armas. Hinungdan nga gidakop kini. Nakuha sa iyang posisyon ang usa ka unit sa kalibre 38 nga revolver nga adunay duha ka mga buhi nga bala ug usa ka kutsilyo. Nakakustodi na ang dinakpan sa Lakap Sir sa Sumilao Municipal Police Station. Samtang pasakaan kini sa kasong paglapas sa Republic Act 10591 kung illegal nga paghupot og armas. Mga katropa, aron makalikay ta sa sakit nga dala sa pangit nga panahon, tumar perme sa mga food supplements nga gama sa Yeast Health Incorporated. Labi na ang Premium D3 Subgel Capsule. Alas na nagayosang Pilipino para sa Pilipinas. Katropang Michael Carator Recabo, ex